kung unsa naman niya. Na ako'y nakuanan. Usa na sab ka pamilya ang nabiktima sa gikatahong pagpangransak sa napulo ka mga tawo ni adtong Biyernes sa kadlawon Enero 30, 2025. Ang maong insidente nahitabo sa Riverside sa Barangay Inayawan, dungan kini sa unang insidente nga na-report sa Kugon Pardo. Ang mga biktima managtiayon nga senior citizen, ang 61 anyos nga si alias Angel ug 62 anyos nga si alias Joseph. Mibutyag si Angel sa MyTV Cebu News Team nga nakugang sila sa mga armado ug agresibo nga mga suspect nga namugos sa pagsulod sa ilang balay ug nagpakaarong ingnon nga mga sakop sa Philippine National Police. Karon niingon nga, tay ablihi tay kanaami gipangita. Diginan sa kumbana. Kinsa may imong gipangita, wa man sila gikatugan. Ang usa ka pulis gipalusot ang armas niya giana pagsulti nga. Ablihi. Pasilon ta karon dinhi mo ablihan karon. Atras siya pag atras niya. Gikuot sa kapulis ang kandado. Pagkot ginakasursus karon kay gibanyak giana pagsud. Ana gibanyakan siya. Pagkauman sumbagon ti karon traidor kay kag imong kang abliwa nimo ablihi. Nang kanayon si Angel, nga sila na lang siyang pari sa balay, human nga naglahi na sab og pagpuyo ang duha nila ka anak. Matod ni Angel, nga naglisod siyag ila sa mga suspect tungod naka-bonnet ug mata nalay makita. Gawas sab sa pagtrespass sa ilang balay, gikawat sa mga suspect ang ilang 5,000 pesos, mga sanina ug uban pa. Gikuha sab sa mga suspect ang ilang CCTV camera nga unta magamit nga ebidensya sa pagsang-at nila og blotter report sa kapulisan. Sir, gitangtang lagi yung CCTV, sir. Siya ayaw kabalakan ay kaya mo nang iuli. Nga nang magproblema man ka, di karon. Naog, ingon na siya. Asa day mga nakutuwa lagi sa Manila. Sir, kami kayo sila dito sa as. Ma'am, gida nila ang kwarta nga gipalihi pag New Year. 5,000. Oo niya. Dayon ang tasa, baso, sapatos o jacket usa. Nagpakitabang na ang magtiayon sa barangay ug sa Inayawan Police. Gipasalig sa Cebu City Police Office nga may paubos og investigasyon ang Inayawan Police Station kalabot sa hitabo. Kini si Ilay sa May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.